and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Okay, sakay na, di na. Dera sa front seat. May upang si Abby na lang diri. Wa ko maana din sa front code. Wa ko maanad nga muling ko din. Si Abby na lang. Diha na lang ko sa luyot, tapad ni mo. Sige. Ako na lang sa tubangan. Si Dana na lang diha sa luyo. Dili. Andi kikuptan ko nimo. Sa pa? Nagtanaw si Lolo o si Dana nato. Diri ka Puliin sluyo. ako. Diri ka sluyo, Abi. Upan ako. Unsa man, mutupad ka na ko o di ko muuban? Unsa? May problema pa? Unsa man na ane, ha? Unsa may problema ninyo diha, ha? Wa, Nalo! Sakit mo. Bayad ka niya. Adi ka, ha? Sa atubangan ko, o di na ka na ko pasakon sa amo. Sige, dera lang sa front seat si Abi. Kay, onday ko na siya musakay din sa luyo. Ali na, di na. Dukaya ni mo musakay, Bi. Ingon ta ka. Kanina na tata, nakagikan. Sakay na mo. Ali, kupot basin, mahugog niya ka. Salamat. Kano sa alay nga lodon mo lingkod sa loyo, ha, Abigail? Karon ralo. Maya. Okay na, Milo. Unsa? Ay, no idea. I'm coming! Gotcha. Tired, Sweeney? Kinda. Dali. Ubusin ka, ha? Oh, sweet, ha? Ay, palabi. Kaya magpangita ulit ko ni mo, baby. Miss Long, please. More than 1 week na talingi. Pila ka adlaw o nagkapango pa ulit? Ikaw, pila ka adlaw o nakapambaulik. I could extend my stay. Mahimo ko kaayong iparebook ang ating flight. But I can't. I only got 1 more week. Oh, that's so sad. So let's make the most out of it. I like it when you kiss me. Like this. Yeah. Ready to comply? What do you think you're doing? Why? Nadlo ka? Yes. Are you trying to kill me? With pleasure? Yes. Shit. Pressure na lang ni mo. Ang sana ko sa pag-enjoy sa mong kiss. Ngayon mo akong gida sa ilaw sa tubig. Kulwa ka tayong unta mi palag. And let me do the kissing. Makay mo karoon takaayo sa pagginhawa using my mouth. Ansa? Ay pagsupak sa pressure. Promise. Magkay mo kas pagkuha og hangin kikas ko baba. Wanna try again? Promise? You can do it. Come on. Don't be such a killjoy. I'm not. I just don't know how. Then let me teach you. There's always a first time.
At least you had it with me. Okay, come here. Oh. Ayaw lang lagi pagsigi og kulit sa akong kamot. Bakit ang talikina? Nana din na siya nga. Makita ng magkupot sa kamot. Pero na noon ka conscious. Kay... Oo, nilihin na siya nato. Hindi. Utangan para baka nako ha? Daghan na kong utang ni mo eh. Bayad ka karon? Dili. Klaro, anak. Ay. Nagkagawa na ko og ticket sa movie para nato. Dali na mo. Manood na ta. Kangit-ngit. Maglisod ko dyan ko. Dali. Kupot sa akong kamot. Sunod naman ni Abi. Excuse. Di ka lingkod ay. Mayo kay gamay rin tao. Makapilit na galingkuran. Salamat. Dali kalingkod sa akong left side. Dali lang sa akong right side si Abby. Ha? Malayo si Abi na ko. Diha lang ko lingkod sa imong right side. Aron, dire sa pikas na ko kilid si Abi. Abay! Di ka lingkod. Oh, sige. Nagsugod na di ay no? Taod na ba ka? 10 minutes pa lang. Abi, gitugnaw ka? Oo. Huwag ko makadag jacket ko. Umasa ko magdahom nga. Nanaw ba dahil tausin eh? Ali, magbayan ka ron. Mawangin mo katugnaw. Andy, gitog na sap ko. May mo bang agbayan sap ko ni mo? Okay. Buhatang yang giingon. Ali, di na. Thank you. Kaumot ni. Kung mahimo pa lang ha. Dili lang mahumaning salita. Dini na lang ko siyang kilit ka doon ay. Katawanan pa ang salita? Hindi man. Pasok mo ka umayos. Ang ilok. Glok. Oh. Gil ka nun di ay ka? Gamay. Maudi ay. Andy? Ano? Oo, isang sakit. Sakit ba? Dili man. Unya lang sad niya ka. Ganahan ko mag-popcorn. May mo ba ikaw na mo palit para na to, Andy? Sure. Here. Dawatan akong kwarta ha. Bawi kong kwartang da. No problem. Sige, salamat. Okay. Excuse na ba? Balik ko tayo. Sige. Love? Ha? Nakadungog ko. Gitawag ka niya, Love. Kanina? Ha? Dili. Kuan, ingon anak lang yun na siya usahay. Bisagon sa ray isang pit. Abi ko. Sisi, I have a confession to make. Unsa na? Best friend ta ka. And so, dili ko maawaw nga maangkon initihat ni mo. Sawat sa man? I like Auntie. Ha?
Okay na. Sa una pa. I just don't know how to say it. Kamu magit ang sud kayo. May gipanguyapan ba siyang laing babay? May nagustuhan or unsa? Ha? I hope nga wa. Kay I really like him. You think may chance ka makagusto sab siya nako? Ha? O sabihan ka na sa kapapay. Mahilig ba siya kwapa? Sa sexy? Or sa simple lang uputan? O what? Ambot din. I wish nga. Parihasan ako nga simple niyang gusto. Cause I really like him. Gentleman kayo. Buutan. Og super kakwapo. Dana. Biyang ko nakitsan ako gusto siya ni Ate. Sisi. Nga na din. May mo pang tabangan ko nimo. Sansa. Sige, kung kaya lang ako. Ansa man na? Kaya ra kay nimo. Kaya ra gyud kayo. Ansa lagi? Abby, I really like your boy best friend. And since best friend masap ko nimo, will you help me nga magkakami ni Auntie? Ansa? Please? Please? Isipon akong nakumuntang kabubuton ni mo kung magkakami ni Auntie. Please? I really, really, really like him. Please? Abot na ta. Abi mata na. Nagmata naman kulo. Abi na kog natog ka kay gani haramang kang nagpiyong-piyong god. Manaog na kulo. Ako na, Abli. Abli na. Una na kulo. Dana, salamat sa treat ha. All the time, Sisi. Biyang yun siya nga tabangan ako siya nga tini Andy. Unsay kong buhaton. Di na ko mahimong ang kunon ang among relasyon ni Ate. Unsay kong buhaton. Who will give in? And who will make a way? Ikaw, Abby. Will you give in? Or make a way? Ay, kalisayt. Mahal na ko si Auntie. Pero dako